Miss Universe Philippines 2026 Dinner Show. Malampusong ipahigayon din sa Tangub. Sa detalye, Kristen May Gahi. Kristen? ATV Balita. Yes, Sir Mel? Gikan sa organisadong pagpangandam hangtod sa higpit nga pagpasundayag, gipakita sa dakbayan sa Tangub ang ilang kahusay sa pagdawat sa mga kandidata sa Miss Universe Philippines 2026. Pinaagi sa usa ka malampusong serye sa kalihukan nga nagtumong sa pagpasigarbo sa lokal nga kultura ug turismo. Sa wala pa ang main event, gipahigayon ang final rehearsal sa mga kawani sa dakbayan aron mas masiguro ang kahapsay sa matag aspeto sa fellowship dinner, gisusi pag-ayo ang venue, programa ug dagan sa kalihukan nga nagpakita sa dedikasyon sa matag usa sa paghatag og world-class nga kasinatian sa mga bisita. Sa mismong gabi sa kalihukan, napuno sa kahayag ug katahom ang People's Gym diin gipahigayon ang dinner show uban sa mga kandidata sa Miss Universe Philippines 2026. Ang maong selebrasyon na himong higayon aron ipakita ang kaligon sa pagpanikamot sa Tangub, sa pagpalambo sa turismo ug sa pagbutang sa dakbayan sa mas halapad nga entablado. Gipasiugda usab sa kahinungdanong kalihukan pinaagi sa presensya sa mga iladong personalidad, lakip na si Governor Henry S. Ominal, Mark Lapid sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority ug mga opisyales sa Miss Universe Philippines nga sina Jonas Gafud, Ariela Areda ug Voltaire Tayag. Mitambong usab ang ubang mga leader sa probinsya ug rehiyon nga naghatag og dugang kahayag sa maong okasyon. Ang kalampusan sa maong kalihukan nagpadayag sa panaghiusa og kahikayan sa mga Tanggubanons nga nagpalig-on sa ilang tumong nga mapaila ang dakbayan isip usa ka uswag nga sentro sa kultura ug turismo. Alang sa ATV Balita, kini si Kristen May Gahi, Asenso Tangub, una ang Ginoo. Dagang salamat, Kristen May Gahi sa imong balita.